Himuonig pugaran. Ansaon man ni mo long? Ha, mag-ubod ka. Hi guys. Pagkaroon na ipakita ninyo kining bata nga naghimo og pugaran. Na lokay sa lubi ilang gamit para pugaran sa mga manok. Ya mga anad ni. Pero kari mo ilang mastermind. Si Pare Magling. Himuonig pugaran. Pugaran sa manik. Kana sa pre. Mana si Pare Magling. Anak dia paghimo. Murag banig no? Sampung na. Matay ako di mo kumao. Masira ka pareha ay. Tuwa. Awa na maot. Uwa mo tuwason. Ha? Uwa mo tuwason. Kagwa. Katawa ko brado. Hinay lang. Murang mag-agi senior citizen. Murang senior citizen. Paita majo lang ginawa na ako batiwas brad. Mulugtot ang itong. Nabali man imo. Nabali lagi. Nabali lagi. Ya si Along master ka ajo mo himog pugaran. Ya pud si Along Di apay na to kay ka paintaan ni na mahuway sa ni. Gikan ni na ni udto. Intang tuoy intog sa sagbot, intog nay mananap da nang ha si Ginoo ko adlo ka. Tanawa guys, natog sa sagbot. Na mahuway lagi ni sila kay gikapoy ni gikas trabaho. Mago pa ni sila na ni udto. Gikapoy kay nag hakot og saging tunde ag kaning nagtungtong sa dahon. Wa mo gilaing hapin, maori gid kay nahimo intaw. Kani sila may nalanom og saging. Tanong na ta. Nang hakot pa po ni sila og saging. Tulo na ka multi ka ba no? Oo. Grabe daghanang saging. Matiwas na mughakot karon kay nanubra na ang similya adto na pud sa kang ulaso. Dito pikas katong overlooking. Oo. Mo kanay pong. Nya maraming kaing thank you. Salamat ka Jo. Friends, wake up na kay murag. Oras na sa pagju. Go na. Inyo kayo mga brother Louie. What's up mga friends? Mga po lagi nang noy atong bay noy. Sakto man mo habra. Kubak mo nito na. Pwede pag kita mo para na. Gana naghimo. Pwede na iatop. Pwede ka dyan eh. Pwede ni iatop. Pwede ibongbong. Basta kay daghan ni kagamitan. Ani angan ani is sulirap. Hamis kay ko ni guys. Ikawag be. Ano diri suwag be? Kalukuton mo na inig aron nga mahimo nang pugaran. Ay na lagi ka na dire ana lakang idig tag isa sa isot na tag isa isot na. Gani mo lakang isa nga di mo pujog mo kana ida. Ay lakangan magyapon. Na lakangan di isa diri sa. Pero lang magani. Lakang di tag isa. Na kasi mo niya. Mo na niya. Naghuman ni mo. Ana. Dire nga. Kana pugaran na nas manok. Tamawawan ba? Saging. Ang mga bata po, apil lang guhakot. Hala Jilula, mo apil man maghakot ka ha. Tuwain taon na namutod buutan jining mga bata aboy. Liwat siya diyang kuan. Liwat siya nagligwat o giligwatan. Along, ansaon man ni mo long? Ha, mag-ubod ka? Uy, intaon day mag-ubod long. Mag-ubod ko no siya. Long, pag-amping long ha. Along Jilaw.
Pagamping lang. Manilong sa kay Uwan. Silong sa dyan sa mukasakas taas. Maadyo sila dato kay nag-atop na. Di na sila mabasa. Agamo dato si baba wajan mo kasilungan. Naon tapoy saging wa pa may mga dahon, wa pa may pagtanom. Pastilan. Saan man og mga uwanan mo? Muhiplis ka sagbutan. Mapala sa kuya ibig sa uwan na manginap natin ke. Magpapuot saan sila. Maghimo sag tambutso.